Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ania na kita sa ikaduhang bahin sa atong pagtuon sa how to read the scriptures. Last week was part 1 and this is part 2 of this specific topic kung unsaon nato pagbasa ang balaang kasulatan. Ug sama sa gikaingon ko ni adtong miaging semana, tinuod gayud kini sa pagpamati sa wali sa pulong sa Ginoo. Nahadlok usab kita nga gamay ra kayo ang mga Christians ang naghatag og maayong panghuna-huna kung unsaon gayud sa pagbasa sa balaang kasulatan. Jutay ra gayud ang nagabuhat niini mga kaigsuonan nga aduna gayoy igong thought nga gihatag kung unsaon pagbasa ang balaang kasulatan. Most people read our Bibles. And we believe, we hope na ang tanang mga Christians nagabasa gayon sa pulong sa Ginoo, pero hinaot nga nagbasa kita sa paagi nga makabenepisyo gayon kanato. Gumikan kay kung mubasa kita sa Biblia, kinahanglan nga atong tun-an ang historical background nini, atong tun-an ang kinabuhi sa author, atong tun-an ang cultural setting usab. So dili gayud basta-basta ang pagtuon ug pagbasa sa balaang kasulatan. Atong i-review ang giingon ni Charles Spurgeon ni adtong miaging semana, no. Daghang mga tawo ang murag nagbasa og Biblia apan dili gayud tinuod nga nagbuhat niini. Mulabay ra ang mga bersikulo sa ilang mga mata ug ang mga pulong muagi ra sa hunahuna apan wala gayoy tinuod nga pagbasa. Sumala pa sa usa ka tigulang nga magwawali, ang pulong adunay libre nga pag-agos taliwala sa kadaghanan karon tungod kay kini mosulod sa usa ka dalunggan apan mugawas lang sa pikas. Murag ingon usab ni ana ang daghang magbabasa. Makabasa sila og daghan tungod kay wala man gyud sila'y nabasa. Mulabay ra ang ilang mga mata sa mga letra apan ang ilang hunahuna wala mulihok. Ang ilang kalag wala malamdagi sa kamatuoran ug wala magpundo niini. Mura ra sila og mga langgam nga naglupad-lupad ra sa usa ka dapit apan wala gayud in taon makatugpa aron mupahulay. Kana nga matang sa pagbasa dili gayud tinuod nga pagbasa. So niadtong miaging semana atong gi-explain ang upat ka pamaagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Una, read prayerfully. Atong pangayoon sa Ginoo nga lamdagan niya ang atong hunahuna ug kasing-kasing samtang atong basahon ang iyang pulong. Siya nga author, siya nga gadihog sa mga manunulat sa Biblia sa pagsulat sa iyang pulong. Siya usab ang atong saligan nga mulamdag sa atong kasing-kasing ug hunahuna samtang atong basahon ang iyang pulong. Ikaduha nga atong gihisgutan ni adtong miaging semana, read expectantly. Kinahanglan nga malaumon gayod ang atong kasing-kasing, aduna gayod kitay expectation every time we open the Bible. Kay ngano man, gamhanan ang pulong sa Ginoo mas hait pa sa espada nga duhay sulab. So, mag-expect gayod kita sa paglihok sa Ginoo. Mangayo kita sa pagpanglihok sa Ginoo ug atong lauman nga tinuod gayod ang saad sa Ginoo. Katulo, read consistently. Atong nakatuna ni adtong miaging semana nga mas maayo pa ang ginagmay nga bersikulo pero kada adlaw ta nga mobasa sa Biblia kaysa pinakyaw
tagpulo ka chapters pero once a month or twice a month, dili gayud ka na maayo nga practice mga kaigsuonan. Kay ang atong pagkaon sa pulong sa Ginoo sa matag adlaw, adlaw ug gabi pamangani ang giingon sa Psalm chapter 1 verse 1 and 2. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. Ug atong nakatunan ni atong miaging semana, dili ang kakulang sa oras ang problema. Ang problema ang kakulang sa paghigugma sa pulong sa Ginoo. Kay kung bililhon kayo ang pulong sa Ginoo, ato gayud ka nang hatagan og higayon nga mabasa ug mapamalandungan. Kay kung unsa ang mga butang nga importante o mahinungdanon gayud kaayo kanato, ato mangyong gahinan og oras. Mao nga makagahin ta og oras sa ubang mga butang, pero pag-abot sa pulong sa Ginoo, gubikan kay mabaw ang pagtan-aw sa daghang mga tao sa pulong sa Ginoo, least priority. Mao nga ilang i-excuse kanunay kini gingog kulang sa time, busy kayo, wala nay oras. Pero sa tinuod lang, walay kasing-kasing sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ang giingon sa salmista sa Psalm chapter 119 verse 97, "Oh, how I love your law. It is my meditation all day." Mao nga namalandong siya sa pulong sa Ginoo, gumikan kay nahigugma siya sa pulong sa Ginoo. Psalm chapter 1 verse 1 and 2. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. Gumikan kay nalipay siya sa pulong sa Ginoo, iya kining gipamalandungan matag adlaw ug matag gabi. So read consistently. Mas maayo pa ang ginagmay or minugbo nga mga bersikulo or kapitulo nga atong basahon kaysa sa pinakyaw, dinaghan pero twice a month. Mas maayo ang minugbo pero kada adlaw mga kaigsunan. Ikaupat, read understandingly. Kinahanglan nga maningkamot gayud kita nga makasabot ta sa atong gibasa. So kung doon na tayo wala masabti, mag-message sa pastor, mag-text kung saybot pasabot niya na nga bersikulo, or pwedeng mo konsulta og mga komentary, or balik-balikon og basa hangtod nga masabtan. Read understandingly. Dili man makadulot sa atong kasing-kasing ang wala miagi sa atong utok. So read understandingly. Kining ikalima, mo ni ang atong pagahisgutan karong taknaa. Read Christocentrically. Mubasa kita sa Biblia Christocentrically. Ang but ipasabot, pangitao nato si Jesucristo sa matag pahina ug matag kapitulo ug matag libro sa Biblia. Kay ang kinatibuk ang tema sa Biblia wala nay lain kundi ang atong Ginoong Jesucristo ug ang iyang buluhaton sa pagtubos sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. But pasabot, tanang libro Genesis hangtod sa Revelation, anaa gayod si Kristo diha gihisgutan, gitagna gihisgutan ug gipasabot mga kaigsuonan. Read Christocentrically. Ato kining palapdon sa atong pagtuon niining taknaa. We must read the scripture as it is intended to be read, namely with an eye to the single theme of redemption through Christ. So, sama sa gikaingon ko na, adunay kinatibuk ang tema, ang tibuok bala ang kasulatan. Si Jesucristo ang pinakatema niini. Busa, magbasa kita sa Biblia with the intention of getting to know the Lord Jesus Christ. We must come to the scriptures with the desire of the bride. Di ba kung atong basahon ang Song of Songs, ang babae nga hinigugma ang bride, sa Song of Songs chapter 3 verse 1, nag-ingon nga, nakita ba ninyo siya nga akong hinigugma? So ingon na dapat ang atong attitude when we read the Bible. Nakita ba nato si Kristo? What does this passage tell us about the Lord Jesus Christ? Unsay gihisgutan niini nga kapitulo, niini nga libro mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo? Nakita ba ninyo siya nga akong hinigugma? So we must endeavor to seek the Lord Jesus Christ. Pangitao nato siya sa matag pahina ug matag kapitulo ug matag libro sa balaang kasulatan. Si Kristo na mismo ang gatudlo kanato niini mga kaigsuonan nga ang tanang balaang kasulatan naghisgot mahitungod kaniya. Luke chapter 24 verse 44. Ang konteksto niini,
dunay duha ka disipulo didto sa dalan padulong sa Emmaus nga dismayado sila, gumikan kay namatay si Jesus, unya nabanhaw kuno pero hangtod karon wala nagpakita. So dismayado kadtong duha ka disipulo, wa sila makamatikod nga si Kristo na daytong ilang kauban. Basahan na lang ninyo ang konteksto sa Luke chapter 24. Pero sa verse 44, gipasabot ni Kristo ang balaang kasulatan. Ang giingon diri sa verse 44, unya miingon siya kanila, kining mga butanga maugayod ang akong gisulti kaninyo, samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako asa sa balaod ni Moises, but pasabot Genesis hangtod sa Deuteronomy, mo man toy sinulat ni Moses, ug sa mga sinulat sa mga propeta. So the rest of the Bibles gisulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo, mga poetic books. But pasabot kinatibuk ang daang tugon anaa gayud si Hesukristo. Gihisgutan si Kristo sa tanang libro sa daang tugon. Usbo nato pagbasa Unya miingon siya kanila, kining mga butanga mao gayod ang akong gisulti kaninyo samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moses ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. So, regardless kung magbasa kita sa Exodus, Numbers, Joshua, Psalms, Hosea, Luke, 1 Peter, Revelation, ang pinaka-primary purpose niining mga libruha, mga kaigsunan, mao ang kahimayaan sa Dios sa kaluwasan sa iyang mga katawhan pinaagi kang Kristo. So, si Kristo na mismo ang nagtudlo kanato nga pangitaon gayud nato siya sa tanang pahina sa balaang kasulatan. We must find Christ typified or foreshadowed throughout the books of Moses. Atong pangitaon si Kristo nga gianinuhan or gitagna, giforeshadow sa libro ni Moses. Ang giingon ni Jesus sa John chapter 5 verse 46, ang giingon dinhi, kung tinuod pang nagtuo kamo kang Moises, mutuo usab unta kamo kanako kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Si Jesus Christ na mismo ang gaingon nga nagsulat si Moses mahitungod kaniya. So, asa man ang libro nga gisulat ni Moses? Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, ug Psalm chapter 90. Kay si Moses man ang gasulat ni ana. So, pangitao nato si Kristo nga gitagna sa mga basahon ni Moses. From Genesis to Deuteronomy, makita nato si Kristo nga gi-foreshadow or gianinuhan sa mga personalidad sama ni Isaac. Di ba si Isaac gihalad dito sa bukid sa Moriah, nagpicture man to kang Jesus. Di ba si Isaac unta mo ipagapatyon ni Abraham aron ihalad sa Ginoo pero wala madayon, unya ang Ginoo ga-provide og karnero nga mo'y gihalad kapuli ni Isaac. Kadtong tanan ga-picture kadto ni Jesus Christ, gaanino kadto ni Jesus. Ang personalidad ni Moses, ni Aaron, ang mga butang sama sa Noah's Ark, kung wala sila musakay sa arka ni Noah, wala sila maluwas. So si Jesus sama sa Noah's Ark, kung dili kita musalig kang Jesus, dili kita maluwas. So katong mga tabernakulo, mga kagamitan sa sulod sa templo, kadtong tanan nagaanino sa atong Ginoong Hesukristo. We must find Christ promised or prophesied throughout the prophets. Parihong major prophet gikan kang Isaias hangtod kang Daniel, ug ang mga minor prophets gikan kang Hosea padulong sa Malakay. Gahisgot silang tanan, gatagna silang tanan sa Mesiyas nga umaabot nga si Hesukristo. So, sama sa giingon ni Pedro sa Acts chapter 3 verse 30. Miingon si Pedro nga si David kuno, kumikan kay propeta man siya, naghisgot siya mahitungod sa pagkabanhaw ni Hesukristo. So, sa kinatibuk ang salmo, sa kinatibuk ang mga basahon sa mga propeta, gitagna na gayod ang pagkatawo ni Kristo, ang iyang pag-antos, ang iyang kamatayon ug ang iyang pagkabanhaw ug ang pagsulod niya ngadto sa himaya, mga kaigsuonan. We must
find Christ historically present within the four Gospels. Kung basahon nato ang Matthew, Mark, Luke, and John, naa si Kristo dito. Siyempre, we find much of what the prophets foretold. Ang pagkatao ni Kristo, ang iyang kinabuhi, ang iyang kamatayon, ug ang iyang pagkabanhaw, nahasulat sa upat ka ebanghelyo, upat ka Gospels. Matthew, Mark, Luke, and John. Unsa pa? We find Christ as head of His church within the epistles. Ana si Kristo gibatbat sa mga sinulat ni Pablo, ni Pedro, ni Juan. Mo kani gitawag og mga epistles. Throughout these books, makita nato nga kita magkinabuhi alang kang Kristo. Mao nga ang majority sa bag-ong tugon nagasugod sa Book of Romans katong mga sinulat. Ang giingon ni Pablo, Paul, a bond servant of Jesus Christ, called to be an apostle. So, si Kristo ang gihisgutan. That is, iklaro gayud ni Pablo sa sinugdanan pa lang sa iyang sulat nga siya appointed and sanctioned ambassador alang sa atong Ginoong Hesukristo. So pa, we find Christ as a king who presently reigns and is soon to return in the book of Revelations. Kung atong basahon ang libro sa Pinadayag, makita nato si Kristo nga naghari sa kamulo nga panahon ug mubalik siya pag-usab aron maghukom sa mga buhi ug sa mga patay sa Book of Revelation. Mao nga kung basahon nato ang Book of Revelation, ato gayong tan-awon kini nga perspektibo. Ang Book of Revelation manggod gisulat ni Juan sa mga Kristohanon nga gilutos, and the Apostle John wanted to encourage them, dasigon or gustong dasigon sila ni Juan nga dili sila mututok sa mga paglutos kundi mo fast forward ang ilang hunahuna sa gisaad sa Ginoo nga pagbalik niya pag-usab isip madaugon nga hari. Mao nga kung basahon nato ang Revelation, gisugdan gayud kana sa verse 1, the revelation of Jesus Christ, that is kadto nga pinadayag gikan mismo sa atong Ginoong Hesukristo. So, sa nahabilin pang oras sa atong pagtuon, nganong kinahanglan man kitang magbasa sa kasulatan? Why are we to read the scriptures? Una, because of its benefits. Daghan kaayong benepisyo nga atong makuha kung magbasa kita sa balaang kasulatan. Una nga benepisyo, it gives us a broad familiarity of the whole of Scripture. So mahimo kitang pamilyar sa tibuok kasulatan. Atong makita ang kinatibuk-an ba? Murarana og kanang milupad kita ibabaw sa kalasangan, nakita nato ang kinatibuk-ang picture sa lasang. Unya kung mutugpa kita og magtuon sa specific nga punuan dito sa lasang, o kanay atong gibuhat kung atong paklion ang specific book sa Bible. Kung atong mabasa ang kinatibuk-ang Biblia mga kaigsunan, di ba hagit nato niini atong miaging semana nga daghan kaayong mga Kristohanong nangamatay na lang, wa pagyud nila matiwas og basa ang Biblia from Genesis to Revelation. Hinaot nga dili ka na mahitabo kanato. Sa grasya sa Ginoo, nabasa na nako kapila kahigayon ang Biblia from Genesis hangtod sa Revelation, ug karon mibalik na pud ko sa Genesis kay human ako og basa ang tibuok Biblia bago pa lang. Ikapila na nakong nahuman ang Biblia ug basa. So hinaot nga ato kining himuong target. When we read the scriptures, when we read the Bible every day, it gives us broad familiarity of the whole of Scripture. Ikaduha nga benepisyo, it gives us a balanced understanding of Scripture. Balanse. Di ba ang kasagarang ginabuhat sa mga kulto, usara ka bersikulo ang ilang i-capitalize og duro. Usara ka bersikulo or duha, muna na ilang i-capitalize ug diha nagyud nila ilaron ang mga tawo. Pero kung kita, well-versed kita sa Bible, kay gabasa ta kanunay, balanse ang atong pagsabot sa Biblia. Kung consistent ang atong exposure sa Biblia, malikayan ang lopsided theology or imbalanced theology o dili kita mailad sa mga mangililad. Ikatulo nga benepisyo mga kaigsuunan, it gives us insight into the organic unity of the Scriptures. Ang Biblia mura na siya og lawas sa tawo ba?
ang tanan konektado, ang tanang ugat sa lawas sumpay, konektado. So kung mabasa nato ang tibuok Biblia, atong makita ang organic unity of the scriptures nga usa ra gyud ini kalawas, sumpay ang tanang mga bahin niini. It enables us to understand how the Old Testament relates to the New. Konektado kining tanan mi tumbok ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglang dili nato kalimtan nga ang Biblia adunay 66 books nga gisulat sa 40 ka nagkalain-lain nga mga manunulat over a period of 1,400 years. Pero bisan pa og 66 books kini, pero single book ra gyud kini. And there is a single purpose, and that is the glory of God in the salvation of man through Jesus Christ our Lord. Atong paminawon si Jeffrey Thomas. Ang giingon ni Jeffrey Thomas, ang Biblia usa ka lawas sa kamatuoran nga dili mabulag ug nagdepende sa usag-usa. But pasabot konektado sa usag-usa. Kung wala masabti ang kinatibuk ang lawas, imposible nga masabtan ang gimbuhaton sa matagbahin sa lawas sa tawo. Mao nga, imposible nga masabtan ang daang tugon kung wala ang bag-ong tugon. Dugang pa, ang kahibalo sa Ebanghelyo, Matthew, Mark, Luke, and John, gikinahanglan aron hingpit nga masabtan ang mga sulat ni Pablo, sulat ni Pedro, sulat ni Juan, or Book of Acts, usab mga kaigsuunan. Sumpay, mo kini ang benepisyo sa pagbasa sa Biblia. It gives us a broad familiarity of the whole of Scripture. It gives us a balanced understanding of the Scriptures. It gives us insight into the organic unity of the Scriptures. Ikaduhang rason, nganong basahon nato ang Biblia because of its sublime content. But pasabot, seryoso gayon ug mahimayaon ang sulod sa Biblia. Mulambo kita gikan sa pagbasa sa balaang kasulatan. Kung ato kining pagabasahon nga adunay lawom kaayo nga pagbati sa dako kaayo natong panginahanglanon niini. Nanginahanglan gayud kita sa pulong sa Ginoo. Sama sa nanginahanglan kita sa pagkaon sa matag adlaw. Kung dili kita mukaon, maluya ang atong lawas. Sama sa nanginahanglan kita sa tubig sa matag adlaw. Kung dili kita kainom og tubig, maluya gayod ang atong lawas. So ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, sama kana sa tubig ug pagkaon nga gikinahanglan nato sa matag adlaw. Scripture itself uses diversity of imageries to describe this need. So, adunay nagkalain-laing larawan or hulagway nga gihatag sa Biblia mahitungod sa pulong sa Ginoo. Una, the scriptures are meat and drink for our souls. Ang kasulatan karni kuno og ilimnon alang sa atong kalag. Mo kini picture nga gihatag sa Biblia. Deuteronomy chapter 8 verse 3. Ang giingon dinhi kay nahasulat, ang tawo dili mabuhi pinaagi sa pan lamang kundi sa matag pulong nga mugawas gikan sa baba sa Dios. Mo kini gikutlo ni Jesus sa Matthew chapter 4 verse 4 niadtong gitintal siya sa yawa. So ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, gihulagway ingon nga tinapay nga makahatag kanato og kusog ug kabaskog. Ug kun ato kining i-explain plainly, sama sa giingon ni Pedro sa 1 Peter chapter 2 verse 2, as newborn babes, sama kuno sa mga bata nga puya, desire the pure milk of the word. Ato kunong tinguhaon ang lunsay nga gatas sa pulong. So ang pulong sa Dios gi-describe ingon nga gatas, that you may grow thereby if indeed you have tasted that the Lord is gracious. So ang mga Christians nga nahatipas sa dalan, mao katong mga Christians nga dili gayud consistent sa ilang pagkaon ug pag-inom sa pulong sa Ginoo. Anemic sila, huyang, walay kalipay sa mga balaan nga butang. The scriptures are a weapon against our enemies. Diba? Ang giingon sa Ephesians chapter 6, gamita ang espada sa espiritu nga mao ang pulong sa Ginoo. So ang pulong gi-describe ingon nga espada. But pasabot duna kitay kaaway si Satanas.
muhunghong siya og mga daotang hunahuna sa atong utok, kinahanglan nato ang espada sa pulong sa Ginoo aron alkontrahon ang pagpanglihok ni Satanas. The scriptures are a light and a lamp to our feet. Mao kini giingon sa Psalm chapter 119 verse 30. Ang buti pasabot niini kung walay suga og kahayag ang atong agianan, ang atong dala, ang atong tiil, matunok kita, mapandol kita. So, tinuod ba gyud kini sa atong Christian life? Kung wala tay intake sa Word of God, maluya gayud kita. Luya gayud kayo ang atong kalag. Mala. Mao nga kinahanglan kita nga mamalandong ug magbasa sa pulong sa Ginoo sa matag adlaw. Mao kini ang benepisyo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug alang sa mga wala pa kang Kristo, wala gayud nila kini gitinguha. Ang ilang kasing-kasing ga-look forward sa pag-enjoy lamang niining kalibutan sa pagbuhat og sala. Wala sila'y pakabana sa ilang kalag nga makakaon ba kini. Gumikan kay ang Biblia nagingon, patay ang kalag sa tawo diha sa kasalanan. Ug ang balang espiritu lamang ang makapaborn again niini, makapabanhaw niini pag-usab. Ang tinuod nga ilhanan sa tawo nga anaa pa kang Kristo, aduna siya'y kagutom ug kauhaw sa pulong sa Ginoo. Tinguhaon gayud niya ang pulong sa Ginoo. So hinaot mga kaigsuunan nga ato kining buhaton nga discipline. Ikaduha nga discipline of the Christian life, how to read the scriptures. Atong basahon ang Biblia prayerfully, atong basahon ang Biblia consistently, atong basahon ang Biblia understandingly, atong basahon ang Biblia Christocentrically, atong basahon ang Biblia believingly. O kung Christocentric, atong pangitaon si Kristo sa matag pahina sa Biblia. Hinaot nga nakikistorya ang pulong sa Ginoo sa matag usa kanato niining takna. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo. Hinaot nga amo kining tamdan sa matag adlaw. Nga consistent gayod ang among pagbasa sa imong pulong. Bisag ginagmay, bisag minugbo nga mga bersikulo as long as kada adlaw kini or even kada adlaw ug kada gabi kaysa sa pinakyaw pero once a month or twice a month, and that's not practical and that's not practiced in the scriptures. Tabangi kami nga higugmao namo ang imong pulong, amo kining makita ingon nga bililhon, sama kabililhon or labaw pa kabililhon sa bulawan ug diamante. Hinaot o Dios nga imo kaming iduso nga mamalandong gayud sa imong pulong. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Sa krus nga namatyan ni Jesus, diin ang dugo niya giula, akong nadawat ang pasaylo, daygon ngalan niya, daygon si Jesus, daygon si Jesus, tungod sa dugo niyang giula, daygon si Jesus. Nabatunan kong kaluwasan, dito sa krus kininatuman, karon siya ani-aning dughan, daygon ngalan niya, daygon si Jesus, daygon si Jesus, tungod sa dugo niyang giula, daygon si Jesus. Dugo ni Jesus ang naghinlo, kinabuhi ko may kalipay, binantayan ako ni Jesus, daygon ngalan niya, daygon si Jesus, daygon si Jesus, tungod sa dugo niyang giula, daygon si Jesus. Dangop sa tubod nga si Jesus,
Kaniya itugyan ang tanan, salig karon ug mahinlo ka. Daygon ngalan niya, daygon si Jesus, daygon si Jesus, tungod sa dugo niyang giula, daygon si Jesus. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.